sa inyong alagad si Kanginan Trifon Morales, and then may partner gyapon ako diri si Randy Tayad o mga kabanan ni among tulumanon kun ako ang pasultiyon. Asap kita ha, always say a prayer. Kini nga bosing alagad si Kanginan Trifon Morales o si Randy Tayad akong partner din napita. Mayong adlaw kayong tanan asap lang kita. Kanunay nga ito papanalangin ito sa labang magagahom. Lord, thank you kanunay. Thank you sa mga grasya ngayon maghihatag ka na mo matag adlaw. Thank you kay Lord. Asap lang yun. Always say a prayer. Muna importante. Okay? Bueno, ang suwatan po ko rin ito katagan ng pagtigad, no? Pinadakin is usak ka babae nga napatago lang sa nga diding. Kinigibata ng duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kay sunan ang atong sender si Diding. Kini akong problema gid kay ninako. Kay mao gid nakahatag na kog stress tungod ini akong ban nga sobra ka badlungon. Ug kun ngano, ingon man gud ini ang mga panghitabo. You're a hopeless romantic is what they say. Falling in now just like a play. Memorizing each line, I still don't know what to say. What to say? I don't know what to do whenever you are near. Don't know what to say. My heart is floating in tears. When you pass by, I could fly. Every minute, every second of the day, I dream of you in the most special ways. You're beside me all the time. Ako lang. Okay. All the time. O, di ba? Mayuhay. Ito tayo. Kabalay! Gitiwas kita to ni mo tanan. Unsam kay. Ilam na tiwason good. Maglisod magkatang sa host title. Ang lyrics naman noon. Orbida sa di mo. Nindot lagi yung kabukanta dahil. Sabalay! Kuha ni yun, no? Ha? Parehas na sa title. Ha? Parang title? Unsay may title ato? The Never Ending Songs. Ay, bugal-bugal mo nang imore. Bugal-bugal. Ay, kasi nga mo? Romulo. Ay, Romulus. Sorry, bre. Klaro niya. Pagkupara mo largas na itarite. Sorry, ha? Si Arellano. Ay, sorry. Abi ni mo din na bugal-bugal ako, ha? Di, bugal-bugal. Mari tinuod. Wagi ko dungog nga may kanta ka nga na human. Puros gina white ending. Ay, pagbuot. Okay. Kining day. Lakor ko, ha? Mag-meeting ron ni sa akong mga kauban sa, kuhan ba? Antingan. Sa mga antingan. Unsay ngan? Antingan. Hilom di Romolo oy. Wa jud ka kasabot ana inyong grupo, kamuro gigiilad ana. Ilad ko taon unsa di ba ilad ko? Dili niya. Sumabe, unsay gisulti di mo sa una sa bag-o pagka na miyembro ana. Ingon ka kanang akong gisulob nga kwintas, kana gisulob nga kwintas, di ka madutan ana, kana, di ka madutan ana, di ka madutlang sakit. Pero unsa may nahitabo ha? Nasug-sug man gani ka? Unsa di ka bala? Dili bala sa di balas imong kidkol. Nya unsa man? Nya di lang ka madutlang sakit ana. Ngano pagkaugma ko no be? Naunsa man to? Naunsa man kagihubagan ka mas imong lubot? Hubag mo na, di mo na bala. Unsa? Si bala. Di na sakit hubag. Unsa? Kasi di sakit. Pahuway na rumuluha ka ay. Ay, kabulay ug lang gid nimo. Kadtong imong kagid dito sakit ha. Kadtong imong itlog ani hubag dili ta sakit. Ay, ang tingaw ni mo maulaw ta. Mauwaw kang gihubagan kas itlog? Gusto mo ginino, di mo na unsa matao ka dili. Ikaw may naunsa diha. Ikaw ba wa jud ka kasabot sa imong kanang giapilang grupo no? Wag gyud ko ako kasabot sa dimo kon nganong ni interest sa kaana. Ay, unsa proteksyon mo na. Proteksyon sa ba ka oy? Uy, di ko madutlan. Bisan pag kanang hinagiban nga unsa na di mo kaduot ako. O bitaw di makaduot pero suma unsay nahitabos imong kauban kadtong nag-agni nimo nga magpamiyembro ka unsay namatyan ato? Natunok ra man to. Namatay gititanos. Titanos man na. Ha, sabad ha ay. Mura ra ba unsay nakatunok niya? Tamtax ra. Pero malo, oy, hiluman ang baba nimo da. Ikaw ba pagmata na in town? Oy, biya ana kay musamot nga duulon kas panuway ana. Usa man kay saligs Ginoo ha? Nga ni-inter man gid ka ana. Iya na sa demonyo oy. Mao nay sulti ni Father Darwin nga biya ana undang ana imong pagkuyog-kuyog ana nila. Kay wa jud kay makuha ana. Sige tapok-tapok na mag-inom ra, maghambugay dayon, kinsay badutan, kinsay dili. He, ipatigbas ako nung paa. Nya, wa madutle. Ha? Ako tigbas be. Tanaw na tong tinuod ba lagi sulti. Asa man to sindang ka dito? Asa man to? Oy, unsa man unay man ka? Oy, unsa wawa Ay, wawa. dili suwayan na kog tigbas ng imong paa. O di ka ba madutlan? Di lang ayaw lakaw. Oy, asa. O tanawa ra. Hoy, asa ka? Hoy, ay maglakaw. Hala, testing nga na to, di ka ba madutlan? Romalo, balik!
Dali kay nakasibat ang kanahan, magkuha na unta ko sa sundang kay ako gita kong tigbason. Suwayan ako di bagid makadot. Pero ang kanahan dali ang nakalakaw. Unya. Uy, Marie. Hi, Marie. Di gud na maayo, Marie. Kay iya na sa panuway ka ng mga ingon anak, Marie. Dili na iya sa Ginoo. Na ako bitawng giingnan. Ako pa maganing suwayag tigbas aron mo tuog sa nga di na tinuod. Nya, itigbas gud nimo. Wa na ko matigbasi kay ni sirit ng karaho. Ay, pastilan, Marie. Ako pa nimo, Marie. Daduna nimo siya dito sa kuan pari. Ipasurrender ng iyang gigang habak. Ako laging giingnan nga undang na ana. Biya anang grupuha pero wa jud ko paminawa sa guwang oy. Ay, sige lang, Marie. Iampo lang ko na siya nga mabalik na siya sa Ginoo. Ay, wa masada siya ni Biya Mari kay musangpit maghihapon na siya Ginoo. Ug musangpit, Marie, dapat iya na ni-surrender ka ng iyang kihapak. Kay maumang yun ay makapanuway niya. Unsaon ko ka ng tawhana Marisa? Ako ba nang kawato ng iyang kanang iyang gihabak-habak no? Ay, uy, delikado na. Ha? Delikado nga unsa Mari? Nga masudlan ko panuway? Delikado. Makiha ka grabe ri. Sabi na ko bay na utang may tabo na ko kuyawan ako sad uy. Mapriso ka, anak Marie. Bungot itoy. Recorded by X Thunder Gaming. Ang tinuod na problema lagi ko na akong bana, nadugay murag nagkagrabe naman siya. Karon no, murag na nimaho na, wa na ligo-ligo. Unsa? Ako na bantayan nimo ba? Murag wa na kay ligo-ligo. Nanimaho na kang turya nga grumulo. Maligo man ko. Pero kada Biyernes Santo na. Ginuo ko in town. Kausa ka maligo sa usa ka tuig. Dili. May tahas mo ko. Tahas man ako. Dili ko makatuman sa kong tahas. Mawa ang bisa sa akong anting-anting. Anting? Bahuay da oy, gahal-hal ka lang. Unsa man mo lang anting-anting nimo ha? Makapalit og bugas ana. Pero makapangayo ta. Yabag na gid ni hilom di ay. Ay paita nimo. Magsige na lang tagpangayo anang bugas tungod sa imong anting-anting di ay. Oy, ay ka problema na. Ang problema man kay reklamo. Ang importante ka natin bukas. Nabi to tayo nga bugas bitaw kay bugas imong naong. What? Kuan sayong ra na Marie. Ato ra na dadon si Romulo ni Father Darwin. Ato na sang i-exercise ba para mawagtang ang demonyo ang naa sa ilawas ron. Maayo ka ha Mari? Oh, Marie, uy. Tanawa ra gud na kana sa YouTube bitaw. Daghan na kaayong gipang surrender nga mga anting-anting ba, mga habak. Kanang habak si Mamba na Marie, surrender na ni Father Gitgano. Father Gitgano ba? Pero tanaw sa nato kung naabaron si Father basig out of town siya. Hibaw ka na busy ba na si Father. Unyagwa si Father Mari? Oh, iyo ka pala ka. Naman sa team, mga kauban niya nga mo exercise. Pero mukuyog ka si Romulo anak Mari. Ay, ayo, nagsultihin ang mga tutal sa simbahan. I-surprise na nato siya. Sige. Sige Mari. O sige ta na, ato na nato kung na ba ang Father. Sige Mari. Kuyog ko Mari. Wagit ko musulti ni Romulo nga akong bana nga muadto mi ni Father Darwin, mauto nga wa ko mananghid niya og nangadto gidayo mi ni Mari Elma. Unya, Anugun. Hoy, si ato ninyo sister. sir kanang Ay lang kong pag-sir, ma'am. Sister, no? Ako din si Brother Ito. Usa sa mga sinaligan ni Father Darwin. di ay ba? Kining brother, Sis. nakaila pa ka na ako? Ako bitaw si Elma katong nagpa-deliverance ni Father Darwin. Oo, ninumdum na ko. May gwapa naman kong kagsamot. Wala, uy, salamat brother. Ay, ko ano ba? Anugun. Kiling wala ba ron si Father Darwin? Iwa din ron. Kaya tuay ron siya sa Cagayan. Ay, Kaya murag mao na ba? isay tambungan nga debate. Mao ba? Okay nga nung maunta sis, unsa man tayo inyong tuyo? Ay, kuan lagi brother ba? Kining banas akong kumari ba? Membro magunis siya sa mga anting-antingan bitaw? Uy, mo ba? Mauna brother. O magpatabang talaga mi ni Father Darwin kung unsaon ang iyang bana. Kay, kuan man mo ni grabe naman kuno lagi. Dili na gud maligo. Kausa na lang sa usa ka tuig. Kay matod pa, maligo rag Biyernes Santo. Uy. Kay kung maligo kuno siya, kuan sila kanang unsa to, mawadan kuno bisa ang ilang anting-anting. Agoy, chik. Mauna diha. Pero, wa man diri si Father Darwin. Pero naman si Brother Tunying, nga mga sakop man ni sila ni Father Darwin.
mo exercise mo ni siya, mo exercise mo sa ni siya. Unya, isog ka na siya, brother. Basta tingog sa demonyo ba, mukurog na. Oy, dili sister oy. Excuse me no. Sa tanang mga sakop ni Father Darwin sister no, kana siya mo oy pinaka isog kayo. Mangulata maging demonyo. Ah, mo ba? Uy, siya mo ilabaw na mo dinhi kun wa sa Father Darwin. Ay, siya na lang, Marie. Oh, siya na lang kuno, brother. Sige kadiyot kay ako tawag ko si Brother Tunying ha kadiyot. O sa problema, mga sister? Kini brother Tunying, ni alagi mi, ako din kaubanan akong kumari ba kay may kutabang lagi taon, niyang iyang bana ba nga, nagpasakop ang anting-anting. Uy, dili na maayo. Ako bitaw siyang kaingin ng brother. Kasama nga na imong ba na, sister? Si Romulo, brother. Romulo. O sa may problema niya? Ay, nayabag mong ang utok anak kong bana, brother. Ambot, o ganong nagpamiyembro, gid siya ng grupuha ba? Tanaw na ako, murag, di na maging maayo. Obi ninyo, sister, kanang mga tao nga ingon na ang panguna-una, wala sila pagsalig sa gahom sa Ginoo. Wa sila masayod nga, why bakalabaw pa sa gahom sa Ginoo? Ug dili na kinahanglan nga murag nga magbaton kapag habak. O sarag yun ay mong gikinahanglan, maurag yun ang pagsalig sa atong labaw magkakagahom. Bisan usap ng mga kaatbang nimo, anay mo mga kontra, bisan usap na sa kadelikado. Kung ang gahom na sa Ginoo ang malihok, wa, di makalupit ni ana. Mao na ko ipasalig ninyo. Tinuod ko na ang mari. Kining, unsa man, makaanib sa din kaya ako siyang i-exercise. Ug dili gud siya mo kuyog na mo, brother, insaon man na. Ako mo dito. Palaya sa to tanong demonyo nga mipuyo sa lawa sa imong bana, sister. Hala, salamat kaayo kung mauna, brother, ha? Nga, sige, brother. Huwaton lang ka namo sa amo, ha? Di ko to palakton akong bana, brother. Recorded by X Thunder Gaming. Naunsa man ka. Pugnan man tani mo mulakaw. Ano rin na yung tingog ko? Ano man day? Okay ka? Okay. Ano man? Ha? Ay, sa lagi lakaw lagi. Ano? Doon ay mo abot ron, makikita ni mo. Ug ano, unsay ang tuyo nako. Iya kang i-exercise. Oh! Unsa? Iya kang i-exercise, bungol. Ano na siya? Eh mo raman kog i-exercise, ha? Mag-jogging raman kog ako. Oy, Ay pastilan ba yun? Ay kung bugli kay mulakaw ko. kadiyot lang, bahuwat lang sa... Mulakaw gani karon awa. Di tayo ka pasulog balik dinis bay. Oh, day. Na ako, wala ba ko mahadlok ka na mga anting-anting. Maglagot ka ni ko, na. Ay sus, day. Imo ko tigbason. Imo ko di na makadulot na ako eh. Nga no man, di na ka mahadlok ka dung kapon. So ay, kung makadulot ba? Di kani, di ka mahadlok ani. Oh, kutsilin. Purbi. Ako ngayon kumahadlok atong pinuti. Kay Kutsilin nga na no, ba? nagtuo kang idunggab ko ni mo, dili in taon. Uy, Usaw na ako. ako ning itulit ni mo. Huk. Hok. Dili ni hok. Tulion ta kang kanahana ka. Tulion ta ka Ay, bibago. ay, magjukyog. Day. Pasalamat ka kay ni ana sila ay paglakaw gyud. Exercise ka kara, exercise ka ron. Ano exercise yun? Ang taon ko eh. Padali ha? Asa man imong bana, sister? Ay nara sa sud sa among kwarto, brother. Kadiyot kay ako sa pagawsan ha. Sige, sister, kay anda mo kong daan ang ako mga gamit para sa deliverance. Palayason ito tanang demonyo nga sa iyang lawa, sister. Mauri ni tanan, brother. Ang holy water, andam na. Ang Bible, ingon man ang rosaryohan. O na, brother. Okay, kinahanglan ako musabat, kinahanglan dyan nga musabat mo sa pangadji, ha, sister? O piyunga ang inyong mga mata, o ayaw yun kahadlo kung unsa may makita ninyo nga mga demonyo. Mawi huna-hunaa nga naa nato si Kristo o si Mama Mary. Romulo! Animal! Ay, nagyugbalik din ka na anak ka! Ayaw na yun! Ay, brother! Ay, Mare! Sister? Unsa naman? Bantay lang yun itawahanan ako. Di si Bat yun. Diin ka tuagi ang kanahan nga ako matong tangkahan sa kwarto. Pag-abli pa na ako, wa naman siya dito uy. Tinuod ka doon na yun siya anting-anting, brother. Ayaw magtuwa na anting-anting. O kanang kalit silang mawa, ayaw magtuwa ni Hana. Daghana ang makahimo ni Hana. Labi nagkanang mga utangan, lupit pa yung anting-anting na nila. Makita ni mo siya karulayo pa, pero nagduol na ni mo, naanadyo kas dool, maunang ka ng bana ni mo, way kalainan sa mga utangan. Dili anting-antingan. Tanawa. Tanawan niyo kisami. Diha siya ni Agi.
Animal gid tawhana. Ugma mabalitaan ninyo nga dunay anting-anting ang gikulatag asawa at angin ninyo brother. Mare, karon gyud kang rumuluha ka. Imo kog gipakauwawan. Romulo! Uy, Romulo! hindi panawayan, sister. Aha. I-deliveran sa ka. Ako? In the name of Jesus. Oh, ano In sa the naman name Ako naman of Jesus. Patiyo tayo kang rumuluha ka. Ako In na Jesus' gideliveran name. sila. Mao niya akong problema kay nisibat ang akong bana. Huwag yun ma-exercise ang kanahan. Ako baka ning kawaton niyang anting-anting o habaksa? Di ba saka kumaunsa? Unsa man og kamo ang pasiltihon? Diding. Hello, Ate Pres! Good morning, good morning, good morning! Good morning ba? Kuya Gili, good morning! Good morning, tanan! Ate Jen, good morning, Ate Jen! Good morning, Ate Pres. Good morning, Kuya Ana. Unya, sa tanan po natong mga kaigsuunan ang migamit sa ato ang Said Panyawan Coffee Mix, ang kaping matapang kaya kang ipaglaban. Salamat kay ninyong tanan. Ate Pres! Okay, huwag ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karoon ng Said Panyawan Herbal Capsule. Said Panyawan Herbal Capsule with garlic. Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen. Para sa itong mga high blood, kolesterol, katutaas og sugar. Ayog sipyara pag-inom, kada adlaw yun. Katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka kaon sa imong pamahaw, inom daan og sa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ining paniudto nimo mao gihapon. Usa gihapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong imnon una ka kaon sa imong paniudto. Mao gihapon ini gabi sa di pa kamukaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan og sa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang natong na problema bahin aning kidney ug UTI. Ayaw na makahadlok or kabalak ka, ana. Tungod kay yun na tambal, makapaalibyo, makaayo. Anang atong gibati, bahin aning kidney ug UTI. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimutan lang sa kidney o UTI. Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Og Mapalit kining Kogon Herbal Capsule sa Rose Pharmacy, Diding's Pharmacy o sa Queen's Pharmacy. Okay, salamat kay Ate Pres sa tanan. Okay. Sa tanan po na itong mga kaigsuunan nga bigamit sa itong tinuod nga muwagtang sa panuhot pamaol para kit sa klawasan bari kusbid katul kutos kabataan ilikay paginta sa dinggi. Basta daghanan ra bang mga dinggi taon. Ang anak ni Kutsyan Mian Caballero gidinggi taon si Dudong Bien. May gali kay anak naayo na mao na nga kamo mga kaigsuunan nato kinahanglan mga pas gyud tang Panyawan para likay tas dinggi lisod kay na madinggi ta dako kay gasto niya di kuyaw pa kay ang kinabuhi sa atong mga anak mao nang palit gyud tag Panyawan o kanang Said Panyawan no Said Liniment Oil mao na atong ihaplas mao na the best gyud gayon natong ihaplas ang Said Liniment Oil para ilikay tas dinggi pero sabot ana ra ta palit sa butika di ba kayo gali Siyempre. Butika gyud. Wa ginas gawas. Butika ra gyud ang tinuod nga ibaligya ang Said Liniment Oil gams. oo Na magay nas gawas, binuang na. Binuang. Una siya mga Klaro ison. kayo? Klaro, binuang gina basta magkapalit mo sa gawas. Piki, gina basta sa gawas. Kaya ang tinuod sa butika rin gina, bato pa sa kagayan, gina baligya sa butika rin gina. Ang patsada kayo nga kuan. patsada. Said Liniment Oil. At to butika rin gina. Bitaw may isonaw, gina baligya sa gawas ha. Sa butika rin gina baligya ang Said Liniment Oil. Basta na yung mamaligyan sa gawas, lakag na to gam. Okay. Kagun to gina sa gawas. Bitaw may isonaw ha. Ang batugan na kayo nga na matun-an na sa itong mga katauhan magams, labi na sa itong sukin ti paminaw, na si Liniment Oil sa butika na mga igsoon, sa butika. Doon na sa tay, doon na ilay pagi-gams, opsyon na to gams sa Facebook, bisitahan na to ang page sa marketing, Panyawan Herbals Incorporated. I-type ninyo ang Panyawan Herbals mga igsoon. Di na to kalimtan nga atong i-like ang page pangigala aron makita dito na ang mga genuine seed marketing products. Oo. O ang mga Panyawan products seed marketing mapalit na po nato sa Shopee mga igsoon. Shopee. Mao na Shopee o butika. Ragyod ibaligya ang atong batugan na kay epektibo na kay na matudas katawan. Said Liniment Oil. Okay.
Unya gams, ato mga sukit ti paminaw, tigamitan ani gams. Na may minaw pag ginato di sa gwardiya sa Grosbar. Wa yun na hununguno yung radyo minaw gams. Si Kuan Sarmiento, dili. Oh, manager na dia, Manager. manager. Minaw, Si mga Alan Sarmiento? Oh, yung sakay. Sangay nang. Kusog kay maminaw niya. Pag sunog ko sa opisina, napo yun ay katawa bitong Sir Alan daw, napo yun ang siniliment ipakita ni ko niya. Si Sangay Alan Hubilla, na adtong pag-anniversary na to, Ah. naatataon sila ikanta nga ilang i-compose si Sangay Alan Hubilla. Oh. Pero saon na iwit mong sila na human atong programa. Ah, di ay. Pagkabot nila human ang programa na to. Di ba sila? I-compose to nila para ra gyud sa RMN DYHP Cebu. Basig makabalik sila. Oh, ang iningkuan ko no Christmas party pohon. Ah, sige. Christmas party na lang ay. Ang gwardiya sa diagam sa Grosmar si Eric Santillas. Ingom bitaw na ko sa karon Sir Eric kanang panahon niya o pananglitan ng eleksyon lansa na si Gams Kusyal at barangay. Ah, di ba? Layo pa man kay mo agi. Kung madayon ang eleksyon, Oo. Kay mura may klaro. mura ma-extend ba siguro? Mura deny naman ang eleksyon sa barangay. Mura may nana. Si Eric Santillas ha. Nya si atong kaila kida si Rodel, nya si Alan Sarmiento, si John Borong. Aha. Thank you kaya. Tigabitan yun Gams. Salamat kayo sa pagsalig niyo sa atong bantugan kay haplas ug sa atong sa pasigig sunod sa atong mga drama Gams. Thank you kayo. Daghang kayo salamat. Bam! Good morning! Nato mo kamitan, eleven na kanyo dihang mga staff, no? Management and staff sa Unique Beauty Store dapit sa may downtown area. Nila na Sir Bindoy Saris, Ma'am Susan Lim, Ma'am Marlene Chan, Madam Selen, Marlon Munsay, kanino nila eleven na mga sales ladies. Ayaw ka makalimot sa dili pa ka mo duty diha sa inyong trabahoan, sa iyong buntag mga ligo kita sa atong Celebrity Kojic Beauty Soap. Unay naman ka mo sa mga beauty products. Aba na ayaw ko makalimot kanina atong Celebrity Kojic Beauty Soap. Sure na nga ato ang kutis artista, kutis porcelana, younger looking, udili mag-dry nga atong skin. Kaya na sa kining natural moisturizer. Ano na sa kining sangkap nga glutathione ug papaya extract para maputi mo hamis ang atong panit. Labi lang doon na mo up, doon na mo black hits, white hits, mga katol-katol. Celebrity Kojic Beauty Soap. Ayaw kalimutan, ipalit nyo sa mga butika. Ayaw man ang soroy-soroy. Kung mahimo, lilias kilid, nabay tatak sa said marketing. Thank you. Okay, Ate Pres! Okay, ang sender nato karong adlaw. Sa atong sender Ate Pres, si Inday Dayding. Daiding. Oo. Si Daiding. Ang problema aning Inday Dayding lagi Ate Pres, kay kaning iyahang bana taon, in fairness no, sa mga naay mga anting-antingan, kay naa ilahan pud yun ng pagtuo Ate Pres, pero kanang uban diha, kanang mga inana gud si Father Darwin, dili gyud kuno na maayo kaysa demonyo na. Pero tinuod ba ka na nga epektibo nga anting-anting nga para unsa man anting-anting nga di ka madutlan. Di dutlan. Tinuod ka na. Ambot lagi Ate Pres. Posible, no? Na pero nakakita mo gud ko sa Nga. video Ate Pres dito tos liluan. Yeah. Nakakita ko nga di lagi sila dutlan Personal kang nakakita or video lang? sa YouTube. YouTube. Oh. Nya. Nasamad man Ate Pres. Pagtigbas lagi. niya, nasamad iyang bukton. Iko, Pagkasama siya bukton, pati ako ang samad, gidata hospital ay. Kung to lagi, ambot lang ka, no? Basta kay, ano Wa ko gilain nga importante ang usar gyud ang imuhang kanang panaggang sa imong gulingot pag-ampo pag-ampo. o pagtuo sa Pagtinuod ay may tulong mga baw. gahong Jesus Christ nga ato ang Ginoo. Oro yun na. Mag-ampo lang tao niya. Ay sus. Mabitaw na ay uban natin pa. Tinuod ang anting-anting. Kada ito mga sundao, mga polis, magbuka na lang Anting-anting na. lang, ano? Kaya rin di madutan, di ba? Tinuod na ay. Ako mateo to ko nang anting. Nga lagi, no? Pato batatay na ko kay sundaw to. Nung ko kabutik sundaw batos diha. Sos kanang na anting kanang recover bitaw Gams ko man kanang mo tayo dito na kanang recover tayo na asa mo dagpuyo ang mga grilya. Oo. Katawan ni recover ka hook balahap po to. Oh, kanang putug ako sa pon ba sa grilya. Hook balahap. Anting dudutlan. Ya. Ay, dabson bitaw ko nang tatay dakpan nila. Igabas putol ka siya gitay. Mo lagi na. Anting-anting. Imposible ba? Ako di ko to. Di ko baba asa ta ba sabi. bam. Kani. Kada bitang nahitabo dito sa may Sibunga, Okay, bebe, kanebe. kumusulti kinsa. Ah. Sakop kuno school to katutawhanaw, nakapatay na siya 5. Uy. Ang ikalima, primero kipatay niya. Iwa si anting-anting. Sako pra sa kulto. Murag na kay Ano ba? sa dihang gidunggam niya ang asawa patay. Gidunggam ang igsoon sa asawa patay. Niduo lang ang mahandong patay. Niya. Paglakaw niya sa unahan kay nagdagan man sa may kasada, ang gikan nag nunuroy bitaw kanang ticket sa alay pa masunod may stress patay. Sa dihang ni banag pusil siya, di man siya madutlan. Ang ilang gibuhat katong pusil kanila kung pusil nga. Usan tawag na pusil sa langgam? Usan Irgan. Usan ang eskopita? Amo na irgan. Ang kanang uhan sa pusil giputangan kung nagkanon, nadutlan siya. Amo to ko dito mo tinuod ba? Pusil niya. Ha? Dudutlan siya kasi may pusil. Pulis. Dili ra pulis.
Oh, ambot lang dahil wa ko ni istorya. Primero tingali ba mo itong maigo? Istorya na puning ako. Apa na ari ta? Ah, istorya sa dito. Apa na ari sa apa na ari ta sa New Testament? Sige ka na ba? Oh, Lucas 7 versikulo 14. Unya miduol si Jesus og gihikap niya ang lungon ug mihunong ang mga tao nga nagyayong sa lungon. Unya mingon si Jesus, "Dong, bangon." Mibangon ang batanon nga patay na unta ug misulti. Sa ato pa naa na dire. Ato na makita sakto tong ingon Kana mituo ko kay Oh. sa Ginoo ato na. Ginoo. Oh, sa ato pa eksakto tong nga andam nas deliverance kay kung kon singan ini ato ang wagtango ng mga demonyo misuot sang lawas. Unya wa pa ganito mo deliverance. Di bahag naman yung ikog luwa naman sa daan. Sa ato pa hadlok siya. Manong hadlok sa naman ka siya anting-anting. Mao gyud tinuod na. Tinuod aki. Ay hadlok. Nga kay anting-anting hadlok ka. May dasan di Oh, mo. hadlok di ba kami ko diyan tao ra nang niabot nga mo ampo magnubina niya. Mudagan ka nagdag rosaryuhan. Man mahadlok ka panuway na siguro siyang daan gulyat kay nagdag Hollywood og nagdag rosaryuhan ni ambak mo sa bintana. Panuway. Mao ba? Kani ay nagtuog ito siya hindi sa dutlan. Unya ang iyang una nga hadlok to siya ba? Hadlok nga rosaryuhan nga di man mo buto. Oh, pero inikadugo ka na sa Mama Mary nga rosary kanang Hail Mary full of grace labi na yun ng kanang Salve Regina. Di natin Salve Regina. Hadlok yung nga demonyo na kanang Salve Regina. Ako gulit, masalay po man jud ko. Pero kanang bitong mag-post ko dire sa kanang mag-post ko dire sa akong FB niya labi na kanang naay kanang Santos na ibuwak na may nagasulti na ko nga ayaw like focus pero mong kamera kay masuko ang Facebook kay basi minatay di mong gipokusan lakaw-lakaw o gamay kanang maingon ana. Pero para nako okay ra og masuko sila total nalipay ko kay na may mo response. Amen. Amen. Sa ato pa nakapil sa ato pagampo. Okay ra para nako. Oh, total yung lingaw ni ako Balik ta. Balik. Dahil kanang ang kuanan yung pag istoryahay gyud na siya dai. Istoryahay gyud na siya kay wa man ko inadunggan nga wa gyud mamatay wa madakpi kani anting-anting. Mga matay mangyapon. Matay uy. Dakpan pa. Dutlan mangyapon. Ug sa kang attorney pa dakpan kang anak sa Dios. Ang anak pa sa tao. Oh, ato na kanang kuanan lang gyud pagkanga Adapted ba sana? pangga ha? Adapted ba sana siya? Pagkanga lang yun na daday, pagkanga lang yun kay kanang naang unsa nga ning wata kay baw panalitan niya maabot nga madutlan gyud siya una pa Mauna. kamurihok, una pa kamuriak no. Og kanang naang uban nila po si mo pag-ampo ang imong pag-agni niya. Oh, aron sa ingon madutlan siya kanang inon ta dunggo ng imong mga pag-ampo nga mahasubay gyud siya sa tarong nga dalan sa kinabuhi ha. Kumusta man kani ani mo ni sa yang kuan lan unsa tawag na lifestyle? Lifestyle. Oh, lifestyle. Ang inyong love life Mrs., kumusta naman inyong pagpangatog? Bitaw. Magdasag habak magdog mo? Unsa man? Ikaw pa. Awa ko ikog pagi. Ang gali ko na doon. Salamat na panagat ito naman. Kung ako ang Pasol Tihon. Tata RMN